Compound. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ang imong dumangagiahak upaya kinindughan ko ano lili akong masgama unsa mahinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Alas 7:49 na sa atong oras diri sa 93.5 Home Radio. Mamaliog lang min ninyo diya mga kagahi. Basig na pa mo yung mga relatives diya nga pagyapong kabalong anak ko sa 93.5 please. Pakikalat, pakichismis. Kaya naman kayo ba makita sa mo nilito mingon. Ala, sir, grabe gimingon na mi sa inyong gugmang yak, sir. Naro mi sa Home Radio. Ha, naro mo sa frequency na, sir. 93.5. Mga isa ka oras pa lang ta 7 to 8. Wala tramasan mig offer kung napoy lain mo offer na mo nilito. Alas 7:50, ladies and gentlemen, the celebrity taxi driver Little English Hero. Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging heartthrob. Mahirap talaga. Magparehistro na ka, senior citizen daw. Ha? Senior citizen ba ka mo? Dugay pa. How are you, brother? So far, I'm very fine. Good morning sa tanan. May buntag. By the way, sa mga crew day, sa mga food chain des taas. Asa na ito sa... Des sa taas, sa my front house area. Prawn house? Lang mga crew, sila Ano sa mga ginang prawn house? Letter F or letter E? Basta safety siya, double F o double F. Ito, nalimo, wala sila kadungog dahil nga naman na igugmang gihahak ni gihapon. So, naramosog, sa wala mo yung mga, dili kayo mo maka-online and the radio in your house, 93.5 in Home Radio. Naramay diri. Feels good? Feels good to be home. Yeah. Ito, may buntag sa inaran, good morning. Good morning, mga brother. Okay, teka muna. Okay, bye. Lead of the day! It does not matter how slowly you go. As long as you do not stop. Pasabot? Wala siya nagbase kung unsa ka kahinay sa imong paglakaw yugo. As long as kung hinay ka dili ka mohunong, not stop man. Cool. Agay, cool. Cool, ayaw, cool. Mayong adlaw, kagay Lito, kagay Bernie. Good day to you, the hard Bernie and hard Lito. Nawala akong kalagot ni Kokoy. Did not be, what do you mean, kalagot? Anger. Or did not the anger of Kukoy? Kay iyag yung kong gitabangan nga mahatod sa balay kay loya ko mama. It because of the reason, Kukoy helped me to go in my home. Tungod kay wanay oras. Tungod kay, there's no time. Inaling na ito mo! This is the starting of the... Kuy, salamat yung kay Kuy. Nakauli kita din nga wag kinakabalo si ma'am ug si sir. Ay, kabala ka. Pinaka-importante. Uy, di ka ni mo abot ka ma'am kasir nga niya ta dito sa balay na mo. Hugas basad. Salamat yung kay Kuy ha. Ako bahala ni. Ang importante nga, malipay ko nga nagkuban. Ay, maghilak mo. Ay, maghilak mo. Kuy, salamat yung kay Kuy. O, anong nagubo naman ka? Ha? Nagubo pa rin ko. Ano sa Jess? Kabalo ka Kuy. Bisag maglagot yung ko perminti sa imo kasi kagkuan nako pero nakita lang ko nga naman kay nindot nga kasing-kasing. So nakita ni mo unsa ka tinuoray ni ako magmahal. Tapos sa atong pagbiyahe nakita na ko nga luoy man ni kasi mong asawa no. Grabe siya. Ana gid mo mga driver gyud. Kamulog tagbiyahe inyo din daotan yung asawa para makagusto mi sa inyo. Unsa na? Unsa na siya? Tapos ganina, nagsumangil ako nagtulog ganina pero kabalog ko si mong kamot ba? Ha?
Kabiyada ka, pero mulos lagi mo kamot sa kumpaa. Gabertik, magod ko ato. Pero, I like it. Ingko kayo, wag kagiganahan. Balibon, mali ka pa, ano? Nitutog di ka sa kumpaa? Wala yun. Wala ka nitutog? Wala ko gitanaw. Wag ko gitanaw. Nakita na ko ni alam di lapit sa ito. Samo kayo ka ko eh. Kato magkurbada pagliko. Dito na ko naklaro naman dahil kay kangit-ngit. Abi na ko kahayag tanan. Ikaw ha? Asa man ka naka-focus? Dito ka sa dalan o dito sa kong hita? Dito sa dalan. Wag ko gitanaw good. Wag man ako gitanaw nga wala man siya balibo dai. Koy. Salamat kay Koy. So, Dabi. So, nana ko ipaglaom sa imo. Bakit mo kata? Ani na lang, kanang 2 minutos naman lang bago ang alas 8. Sure ka? Burag lugi na po ng gahi ni Bay sa imo ha, bakit gamay ra kay kag-exposure. Sure ka nga kita na. Sa mahiluglugan nga makabit na sa kuani. Dili lagi ikaw ang kabit. Pasaligan ta ka. Ha? Ang akong asawa mo na himo ang kabit. Ikaw ang original. Pagilom de oy, anak gid kay mo kamog mga driver, anak gid niya linya primitive. Magpatabang mo ni concealer. So dili na ako ang kabit. Ikaw original. Kung sugton ta ka ako na original. Yes.